Menos pa ang mga tao nga miduaw sa mga samang sa dakbayan sa Talisay kaganihang buntag. Apan gipangandaman ang dagsa sa mga tao karong gabi hangtod ugma. Ang report ni Femari Dumabo. Ang sulod nga bahay nining pampublikong sementeryo sa Barangay Poblasyon nagmingaw pa. Gani ang mga mamaligya og kandila ang nityabaw sa kamingaw usab sa ilang kita. Si Belen Suringa, 56 anyos nga dulaan sa 20 ka tuig ng mamaligya og kandila sa sementeryo miingon nga kun sa miaging tuig. Mukapin sa 1,000 ang kita sa buntag pa lang sa Nobyembre 1. Karon anaa pa lang sa dulaan 500 pesos. Sa halin ron karong buntaga. Mingaw. Kadaan na may nagkuan dito kandila nya kami diri may lag naay mo awas nga mamalit kay mahalinan ni. Mingaw jud karong kuan na. Pagkagahapon, Mao gihapon. May lakaluyan mi karong hapon kuan ni. samtang sa pinakasud nga bahin sa sementeryo anao say mga batan-on nga namaligya og kandila o guban pang religious items. Nang yawat nga mukita aron adunay magasto ang 19 ka mga batan-on sa poblasyon nga mosalmot sa Local World Youth Day. Samtang di lang sa gawas nga bahin sa samang gipahimutang ang mga pulis apan aduna usay nag-grooving sa sudlunong bahin sa sementeryo human mabantay nga gihimong shortcut og sikretong agianan sa uban ang suok nga dapit sa mga samang. Mato di Police Lieutenant Colonel Epriang Paguyod nga dili sila mokumpiyansa kay posibleng dinhi moagi ang daotang mga tawo nga adunay gustong ipalusot nga mga kontrabando. Adunay pahimangno si Paguyod sa mga Talisaynon aron di mabiktima sa mga kawatan. Pag alis po kayo sa bahay nyo, make sure po na lahat ng safety precautions ay gawin nyo po. No? At the same time, kung kailangan maglagay kayo ng CCTV cameras kung walang tao doon sa bahay nyo, mas maganda po. I-avoid nyo po na mag-post sa social media while away from home. Ha? Kasi marunong din yung mga iba Minomonitor din kayo sa social media Samtang sa layo-layo nga bahin sa mga sementeryo gipahimutang sa City Toda ang mga no entry signage. Mga traffic enforcer ang nakabantay na usab sa mga dapit uban sa mga tanod ug uban pang force multiplier. Pahinumdom sa City Toda sa mga moduaw nga bukas lang ang mga sementeryo gikan sa alas 6 sa buntag hangtod sa alas 11 sa gabi. Karong adlaw ug ugma. Nag-expect nga karong orasa minus gyud pero mudaghan ang mga tao naa na ginas mga alas 2 hangtod na ginas sa gabi. Uban ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.